Balitaryo. Balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Balitaryo. Tulumanon nga kanunay anaad tapig sa kamatuoran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan. Balitaryo, programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Balitaryo. Tulumanon sa katauhan, Lunes hangtod sa Biyernes, alas 5 hangtod alas 5:45 ang takda sa kapunon. Balitaryo. Sa nagunang istasyon sa Dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radyo Vivo. Maayong hapon sa Buanga del Norte, maayong hapon Dapitan, maayong hapon Dipolog. Sa makausapan ni sab kining inyong ubos nga alagad, Raymond Acopiado. Muban ka ninyo hangtod na sa alas 5:45 karong hapuna aron ihatod nganha kaninyo ang balitaryo, mga balita o komentaryo palibot sa atong lalawigan sa Zamboanga del Norte, ilabi na dinis Dakbayan sa Dapitan o diha sa Dakbayan sa Dipolog. Daghan ta mga balita karon, mga balita gikan sa buhatan ni Congressman Romeo Janjan Halosos, balita gikan sa Pulangco, balita gikan sa Nasudnon o sa lokal nga mga tinubdan. Daghan putang hisgutanan, doon na putay usa ka sulat nga tagagpagtagad. Kabahin na sa iyang obserbasyon sa executive order nga gipagawas sa Dakbayan sa Dipolog. Kining tanan mga kaigsuonan atong ihatod nga nakarinyo human ning pipila ka mga pulong gikan sa atong mga sponsors. Ang balitaryo hatod kaninyo sa Sagrados Catering Services nga naghanyag og budget family package pack good for 12 to 15 persons sa kantidad nga 2,500 pesos lamang. Ang Sagrados Catering Services mo serbisyo sa bisag unsang klaseng okasyon. Alang sa dugang impormasyon, pwede sila makontak sa cellphone number 0946-098-2439 ug pangitaon nato si Madam Nelfa Sagrado. Sagrados Catering Services. Alang sa barato, mainit lamian og bago kanunay nga mga pan, atuan ninyo ang Jamea Store nga mahimutang sa National Highway sa Barangay Sikayap, Dakbayan sa Dipolog. Muhatag usab sila og wholesale nga presyo alang atong gustong mamaligya og pan sa ilang mga sari-sari store. Ato lang og pagkikitai sila si James Sugmaya aron mo magkasinabot. Jamea Store alang sa pinakamarato, pinakalami ug pinakainit nga mga nagkalain-laing klase sa mga pan ana mahimutang sa National Highway, Barangay Sigayab, Dakbayan sa Dipolog. Kung gusto ka nga mamahimong mahimsog ang imong panglawas, adtua ang The Healthy Hub anake mahimutang sa Bagsakanlidan sa Barangay Miputak sa Dakbayan sa Dipolog. Ang The Healthy Hub muhatag libre nga wellness check. Sila matudlo kanimo unsay angay nga buhaton aron mawala ang naghinublang timbang ug tambok sa imong kalawasan aron ka mahilikay sa mga sakit nga idulot unya nini. Busa unsa pa may imong gihulat. Adto na sa The Healthy Hub o dili baka kontaka ang cellphone number 0927-9200-589 ug pangitaa si Coach Cha. Alang sa lamian nga mga pagkaon, adto na sa Chubi Chubi. Ang Chubi Chubi nabantog sa atong lamian nga crispy pata, shrimps, bulalo, daghan ng seafood, suguban pa mga pagkaon alang sa atong pamilya, barkada ug mga kahigalaan sa ubos kayo nga presyo. Ana kini mahimutang sa second floor sa MGM Square, duol sa Dipolog City Hall. Kilawi usab ang pinakalami nga halo-halo. Mamahimo usab kamong magpabook alang sa inyong birthdays, meetings, suguban pang mga espesyal nga okasyon sa inyong kinabuhi. Bukas sila gikan sa alas 10 ang takta sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang takta sa kagabihon. Maglingaw-lingaw ta, adto ta sa Chubi Chubi. Spare parts ug accessories sa motor ang inyong gipangita, adto lang ang Zara's Motorcycle Parts and Accessories. Gawas na pulido ug gratisadong maligo ng ilang mga baligya, barato pagayod. Aduna sa silay on call og standby nga mekaniko nga anda motabang kanimo sa imong problema sa imong motorsiklo. Zara's Motorcycle Parts and Accessories ana mahimutang sa National Highway Sikayap, Dakbayan sa Dipolog. Gipanag-iyahan og gidumala ni Saraoy. Gidugukan na sa nitibo ang pinakauna o pinakalami nga chicken inasal nga manok Bisaya. Sila ana mahimutang sa Aquilinos Food Park sa corner Balvar Street ug Martinez Street duol sa Boulevard sa Dakbayan sa Dipolog. Sa nitibo ang imong 115 pesos only rice na naasad ang ilang paklay silang palukan og balpang putahe sa karning kanding. Lami ang ilahang chikambing kombinasyon sa manok ug sa kanding. Nitibo bukas gikan sa alas 10 ang takta sa buntag hangtod nas tungang gabi. Sa nitibo makasiguro ka nga ang ilang manok Bisaya adunay perming supply gumikan kay aduna sila og galingong farm sa mga manok. Alang sa mga pangutana og reservasyon kontak sila sa ilang cellphone number 0997-631-1006. Nitibo Native Chicken Inasal. Kung nangita ka sa pinakalami nga litson dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, Kring Kring Litson and Kring Kring Eatery ang tubag nga na pinakauna nga litson sa National Highway Dr. Jose Rizal katipunan ning lalawigan. Unahan gamay sa tulay sa Dikayo kung ikaw gikan sa Dipolog padulong sa katipunan. Nagagamit sila og makina sa ilang paglitson mao nga bisag unsa kadaghan ang litson nga imong orderon sigurado nga dili kini malangan. Mudawat sila og order sa tibuok litsong baboy, litsong kawali, litsong in a box, litsong pabo, buluto sa silang paklay dinuguan, apil na ang packaging kung kini imong pagdalhon sa Cebu or Manila. Sa Kring Kring Lechon House and Eatery adunay basoy nga kabaw, paksiw, dinuguan, paklay nga baka ug baboy, balbakua, nilat ang baka ug baboy, bula-bula, Bicol Express, pansit ug minudo. Nasad sila mga short orders sama sa bulalo, lumi, pansit canton, sisig. Mudawat sad sila og catering sa bisag unsang okasyon og pack lunch order. Namaligya sa sila mga preskong karne sa pabo, baboy, baka ug kabaw. Alang sa mga orders ug mga putana, pwede ninyong makontak ang mga tag-iya na sila si Edmond Aguilar
Macton ug Real Lopez Cuenca sa cellphone numbers 0915-560-3033 ug 0950-098-4338. Bukas sila gikan sa alas 6 ang taknas sa buntag hangtod na sa alas 9 ang taknas kagabihon. Kring-kring lechon and eatery na mahimutang sa National Highway Dr. Jose Rizal Katipunan ning lalawigan sa Zamboanga del Norte. Daghan na ang nakatilaw ug nagbalik-balik sa Chops Cafe. Ang Chops Cafe na maligya sa pinakalamian nga mga American foods sama sa steak, burgers, ribs, fries, sandwiches ug uban pa. Naasa sila mga pasta na kalain-laing klase sa mga kape, mabugnaw nga mga ilimnon ug daghanan pa. Sa Chops Cafe siguradong mabusog ka sa imong orderon gumikan kay ang ilang mga orders puros mga American size ang idakon ug only rice pa. So unsa pa may inyong ihulat? Apil na sa uban nga kanunay nagkananan sa Chops Cafe aron imong matilawan ang gibalik-balikan sa mga dipulognon. Bukas gikan sa alas 2 ang taknas hapon hangtod na sa alas 10 ang taknas kagabihon. Chops Cafe ana may mutang sa Osmeña Street, corner Padre Gomez sa Barangay Biasong, Dakbayan sa Dipolog. Pwede silang makontak sa cellphone numbers 0997-908-8800. Chops Cafe, White Sand, malinawang na dagat, nindot ug pang Facebook ang view. DJ Laila Beats na ang tubag niya na kini mahimutang sa Barangay Caloocan, Dakbayan sa Dapitan. Ang ilang mga cottages gikan sa 500 pesos ngadto sa 700 pesos. Duna sa sila mga lamisa nga paabangan. Duna sila function hall nga pwede nimong abangan og 1,500 pesos. Dunay karaoke machine, duna sila tent pang overnight, good for 4 persons. Dunay baroto o mini kayak nga paabangan, floating cottages, dunay mga life jackets. Duna sa sila boat rental kung ganahan mo moadto og Aligway ug Silinog Island. Ang entrance fee 20 pesos lamang. Dito dunay cellphone signal, dunay shower, parking, sumba area ug restroom alang sa mga babae ug lalaki. So unsa pa may imong gihulat? Adto na ta sa DJ Laila Beats na kini mahimutang sa Barangay Caloocan sa Dakbayan sa Dapitan. Gidumala og gipanagiyahan sa inila na kayo nga DJ Laila. Pwede sila makontak sa cellphone number 0905-104-5930 o pwede sila magsitahan sa ilang Facebook page nga DJ Laila Beats. Kung nagita ka og lamian nga cakes and pastries, Your Flavors ang sulban niya na. Sila nag-offer sa mga binagong concept sa modern cake making. Ana sila professional pastry chef din nagahanyag nag-offer sa ilang mga dream cake pastries, cake for all occasions, made to order cake. Ug pwede sad sila nga muhimo sa imong bisag unsang gustong klase sa cake. Ana sila mahimutang sa Dakbayan sa Dapitan. Sulay na ninyo dili mo magmahay sa kalami sa ilang mga gipanghimong cake ug pastries. Alang sa dugang informasyon sa Your Flavors, pwede sila matawagan sa cellphone numbers 0967-566-6065 or 0919-681-8625. Your Flavors. Kini sa Dakbayan sa Dapitan kung nangitag ka o ganihan ng mga pagkaon. Ito ang Playa Vida Restaurant na kanila ang mga sizzling menus, noodles, pasta, pizza, burgers, salad, appetizers, chicken, pork, beef, seafoods, vegetables. Nasag sila yung mga shakes, halo-halo, green tea, kape ug daghanan pa mga mabugnaw nga mga ilimnon. Ang Playa Vida Restaurant mudawat usab og catering services. Sila nagkatanyag usab og free delivery alang sa mga mo-order dinhi sa Dapitan City proper. Ang Playa Vida Restaurant na mahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan sa Dapitan. Pwede silang makontak sa mga numero 0908-423-4786, 0998-768-7470, 0909-255-1278 o 0965-135-9078. Ayaw kalimot ang Playa Vida Restaurant kung ikaw gutumon. Balita, komentaryo. Balik ta ang balitaryo hatod usab kaninyo sa mayang kabubuton ni Mayor Rosalina Nene Halosos, ang mayor sa Dakbayan sa Dapitan, dayon kang Dapitan City Administrator Wilbert Magallanes, Dapitan City Tourism Officer Apple Marie Agulong. Atos ang pasalamatan sila si Konsehal Gabriel Cad ug Konsehal Ronnie Hope Harapan diri sa Dakbayan sa Dapitan. Magpasalamat sa ang balitaryo ngadto sa atong board member sa 2nd District Attorney Julius Napingkit ug ngadto sa atong mayor sa Polanco Mayor Evan Hope Olbis kauban ang iyang Vice Mayor Alfredo Baitin. Og moduritso na ta mga kabibo dinhi sa unang distrito sa lalawigan sa Zamboanga del Norte. Apil si 1st District Congressman Romeo Janjan Halosos sa mga miyembro sa Ubos Balay Balaoranan nga migdonar sa ilang usa ka bulan nga sweldo aron isuporta sa kampanya batok COVID-19. Kini ang gibutyag ni Congressman Romeo Janjan Halosos samtang nagapadayon ang mga paningkamot sa kagamhanan nga mapugnan ang pagkuyanap sa gikahadlokang sakit. Sumala pa ni Congressman Janjan Halosos nga mingduyog siya sa mukabat 223 ka mga kongresista nga mitanyag sa ilang usa ka bulan nga sweldo nga anaa mukabat sa 200 milyones ka pesos o 200,000 ka pesos matag usa. Susama usab sa deklarasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Giklaro pa niya nga matigom nga kantidad plano nila nga adto mapunta sa ginatawag og mga frontliners sama pananglit sa mga doktor o mga nurses nga nangamatay ug sa mga pulis o mga army nga naigop sa COVID-19 subay sa paghimo sa ila nga trabaho.
Ang mukabat sa 223 ka mga kongresista aming donate sa ilang usa ka bulan nga sweldo o kining tanan makatigom o matigom halos 45 milyones ka pesos dugangan pa usab sa usa ka bulan nga sweldo ni Presidente Duterte. Sa laing bahin mga kabibo, ang DBM ipagawas og 30.8 billion ka pesos alang sa mga LGU ayuda para sa COVID-19. Additional kini nga usa ka bulan equivalent sa ilang respective internal revenue allotment. Gumikan niini wala na tingali kitay makita nga rason ngano nga dili makahatag og insaktong tabang ang mga local government unit ngadto sa mga katawhan. Wala na rason nga dili makadawat ang tanan. Angay kahinumduman nga ang dakbayan sa dapitan andam na nga mogamit sa ilang 20% development fund aron itabang sa mga dapitanon. Gali atong nabalita nga mokabat sa 68 million pesos ang gitagana karon sa kagamanang lokal sa dakbayan sa dapitan gikan sa calamity fund ning kasamtangang tuig o sa 20% development fund isip pagpangandam sa ihatag nga dugang nga lugway sa ayuda sa katawhang dapitanon kung mugrabe ang sitwasyon sa COVID-19. Diin kini usab ang gibutyag ni City Administrator Wilbert Magallanes atol sa panagtigom sa City Disaster Risk Reduction Management Council kini atong nakalabayng semana nga kinahanglang andam na ang dakbayan nga sa gubangon kung mahidangat ang grabing panghitabo kuno galing mutakboy o mukuyanap ang virus. Pamahayag pa ni Administrator Magallanes nga dunay mukabat sa 37 milyones ka pesos nga giri program gikan sa Calamity Fund ning kasamtangang tuig o gidugangan pa sa 31 million pesos gikan sa 20% Development Fund kansang kinatibuk ang kantidad anaa sa 68 million pesos nga mao'y pagagamiton paghatod og dugang ayuda sa mga mulupyong dapitanon sulod sa duha ka bulan sa panahon nga mas bugrabe pa ang dagan sa sitwasyon sa COVID-19. Ato sad nga nahibaluan gikan sa FB post o Facebook post ni City Administrator Magallanes nga ipang-apod-apod na usab ang ikaduhang hugna sa balor 500 pesos nga food and medicine certificate ngadto sa katawhang dapitanon. Sa mga obserbasyon sa mga katawhan sa Dipolog ug Dapitan, managkalahi ang nakitang kakugi tali sa mga opisyales ilabi na sa ayuda o tabang nga gihatag nini sa mga katawhan. Sa Dapitan, andam ang mga opisyales nga mogasto sa ilang 20% development fund aron matabangan ang mga katawhan apan sa dakbayan sa Dipolog, mao lamang ang madunggan sa katawhan ang mga pagpangayo ug pagsabot o pagpagawas sa kabalaka nga basin dili makalahutay ang calamity fund. Pangutana karon sa mga opisyales sa Dipolog nganong mahadlok man kamo nga mahurot ang calamity fund nga ana pa may 20% development fund. Dili day nato ihikling usa ang mga naunang nakalinya na nga proyekto aron matabangan ang katawhan nga inyo untang pagaserbisyuan. Mao kana ang pangutana nga mayo kung matubag sa atong mga opisyalis sa dakbayan sa Dipolog. Sa pikas nga bahin mga kabibo, Mayor Olbis ni patawag og emergency meeting sa mga miyembro sa Task Force COVID-19. Sa kinatibuk-an nga detalye ang report ni Ryan Uy. Ipahigayon kagapong adlaw ang usa ka emergency meeting uban sa lokal nga pagagamanan pinaagi na ni Mayor Boyd Olbis, DSWD, DILG ug 30 ka mga barangay kapitan sa lungsod sa Polanco. Kini may kalabutan na sa hingpit nga pagpatuman sa ayuda sa kagamanang nasyonal pinaagi na sa amelioration program. Kay baluan nga maong programa nagsumikat sa balaod nga gipanday sa Kongreso nga naghatag og emergency power ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Diin kini adunay gipahat nga pundo nga
nga mokabat sa 275 bilyones ka pisos nga ipangapod-apod og tabang sa mga katawong apektado nining pagpatuman sa Enhanced Community Quarantine tibok nasud. Sa impormasyon nga gihatag sa DSWD in accordance to Republic Act 11469, ang amelioration program ipaimplementar sulod sa duha ka bulan. Di naglangkob sa bulan sa Abril ug Mayo ug ang pagdawat sa kantidad gibase sa matag adlaw nga minimum wage ug base sa data na gipakita sa DSWD, ang Zamboanga del Norte na sulod sa regional minimum wage na tag 316 pesos matag adlaw ug makadawat sa monthly subsidy nga tag 5,000 ka pesos ug agbase sa target beneficiaries ang kwalipikado mao lamang ang mga pamilya na sulod sa bracket na pobre o nawad-an sa kinitaan nining pagpatuman sa Enhanced Community Quarantine o adunay membro sa pamilya nga huyang o nasa disadvantaged sectors sama sa senior citizens, persons with disability o PWD, mabdos o nagpasuso nga inahan, solo parents, overseas Filipino in distress. Kini maong mga overseas Filipino nga giban pagbiyahe gawa sa nasud tungod sa COVID-19 breakout nga nagsugod sa bulan sa Enero 2020 hantod na ilibwas ang community quarantine. Indigenous people, underprivileged sectors and homeless citizen mao kini ang mga katawhan nga hinikawan ug way kaugalingong balay nga gipuyan. Informal economy workers mao kini ang mga independyente, self-employed, small scale producer and distributors of goods sama sa mga labandera, subcontractual workers o pakya workers, family enterprise sama sa craft making, native delicacy production o home-based food processing, house helpers, kasambahay o family drivers, drivers sa mga pedicab, tricycle, PUGs, UBs, taxi, transport network vehicle service o tanang driver sa pedicab, tricycle, jeepney, van, taxi, TNC nga gipanigyahan sa laing tao ug ubos sa abang lamang, mga operator sa sari-sari store, family enterprise owners, sub-minimum wage earners sama sa mga dishwashers o helpers sa karinderya, mag-uuma mangingisda din ang kita ubos sa kapobrehon, mga empleyado nga apektado sa no work no pay policy ug mga stranded workers sama sa mga stranded na mga construction sites. Ang social amelioration card nga gipagapilapan sa mga kwalipikado gipangapod-apod raw niya sa matag barangay pinaagi na sa mga kawani sa DSWD. Balita, komentaryo. Ang balitaryo hatod kaninyo sa Sagrados Catering Services nga naghanyag og budget family package pack good for 12 to 15 persons sa kantidad nga 2,500 pesos lamang. Ang Sagrados Catering Services mo serbisyo sa bisag unsang klaseng okasyon. Alang sa dugang impormasyon, pwede silang makontak sa cellphone number 0946-098-2439 ug pangitaon nato si Madam Nelfa Sagrado. Sagrados Catering Services. Alang sa barato, mainit, lamian ug bago kanunay nga mga pan, atuan ninyo ang Jamea Store nga namahimutang sa National Highway sa Barangay Sikayap, Dakbayan, Siripolog. Muhatag usab sila og wholesale nga presyo alang atong gustong mamaligya og pan sa ilang mga sari-sari store. Atuan lang og pagkikitae sila si James Ugmaya aron mo magkasinabot. Jamea Store alang sa pinakabarato, pinakalami ug pinakainit nga mga nagkalain-laing klase sa mga pan na mahimutang sa National Highway, Barangay Sigayab, Dakbayan sa Dipolog. Kung gusto ka nga mamahimong mahimsog ang imong panglawas, adtua ang The Healthy Hub. Anagin mahimutang sa Bagsakan-Idan sa Barangay Miputak sa Dakbayan sa Dipolog. Ang The Healthy Hub muhatag og libre nga wellness check. Sila matudlo kanimo unsay angay nga buhaton aron mawala ang naghinugrang timbang ug tambok sa imong kalawasan aron ka mahinikay sa mga sakit nga idulot unya nini. Busa unsa pa may imong gihulat. Adto na sa The Healthy Hub o dili baka kontaka ang cellphone number 0927-9200-589 ug pangitaa si Coach Cha. Alang sa lamian nga mga pagkaon, adto na sa Chubi Chubi. Ang Chubi Chubi nabantog sa atong lamian nga crispy pata, shrimps, bulalo, daghan ng seafood sa gubat pa mga pagkaon alang sa atong pamilya, barkada ug mga kahigalaan sa ubos kayo nga presyo. Ana kini mahimutan sa second floor sa MGM Square, Dole sa Dipolog City Hall. Kilawi usab ang pinakalami nga halo-halo. Mamahimo usab kamong magpabook alang sa inyong birthdays, meetings, ug pang mga espesyal nga okasyon sa inyong kinabuhi. Bukas sila gikan sa alas 10 ang takna sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang takna sa kagabihon. Maglingaw-lingaw ta, adto ta sa Chubi Chubi. Spare parts ug accessories sa motor ang inyong gipangita, adto lang ang Saras Motorcycle Parts and Accessories. Gawas nga pulido ug gratisadong maligo ng ilang mga baligya, barato pagayod. Aduna sa silay on-call ug standby nga mekaniko nga anda motabang kanimo sa imong problema sa imong motorsiklo. Saras Motorcycle Parts and Accessories na mahimutan sa National Highway Sikayap, Dakbayan, Siripolog. Gipanag-iyahan og ginumala ni Saraui. Gidugo ka na sa nitibo ang pinakauna o pinakalami nga chicken inasal nga manok Bisaya. Sila ana mahimutang sa Aquilinos Food Park sa corner Malvar Street ug Martinez Street doon sa Boulevard sa Dakbayan, Siripolog. Sa nitibo, ang imong 115 pesos ang rice na naasad ang ilang paklay silang palukan ug balpang putahe sa karning kanding. Lami ang ilahang chikambing, kombinasyon sa manok ug sa kanding. Nitibo, bukas gikan sa alas 10 ang
takna sa buntag hangtod na tungang gabi. Sa nitibo makasiguro ka nga ang ilang manok Bisaya adunay perming supply gumikan kay aduna sila kaugalingong farm sa mga manok. Alang sa mga pangutana o reservasyon, punta ka sila sa ilang cellphone number 0997-6311-006. Nitibo Native Chicken Inasal. Kung nangita ka sa pinakalami nga litson dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, Kring Kring Litson and Kring Kring Eatery ang tumagana. Pinakauna nga litson sa National Highway Dr. Jose Rizal, Katipunan ning lalawigan. Unahan gamay sa tulay sa Dikayo kung ikaw gikan sa Dipolog padulong sa Katipunan. Nagagamit sila og makina sa ilang paglitson. Mao nga bisag unsa kadaghan ang litson nga imong orderon, sigurado nga dili kini malangan. Mudawat sila og order sa tibuok litsong baboy, litsong kawali, litsong in a box, litsong pabo. Muluto sa sila paklay dinuguan, apil na ang packaging kung kini imong pagdalhon sa Cebu or Manila. Sa Kring Kring Litson House and Eatery adunay basoy nga kabaw, paksiw, dinuguan, paklay nga baka ug baboy, balbakua, nilat ang baka ug baboy, bula-bula, Bicol Express, pansit ug minudo. Nasa sila mga short orders sama sa bulalo, lumi, pansit kanton, sisig. Mudawat sa sila og catering sa bisag unsang okasyon og pack lunch order. Namaligya sa sila mga preskong karne sa pabo, baboy, baka ug kabaw. Alang sa mga orders o mga putana, pwede ninyong makontak ang mga tag-iya na sila si Edmond Aguilar Lomactot ug Rhea Lopez Cuenca sa cellphone numbers 0915-560-3033 ug 0950-098-4338. Bukas sila gikan sa alas 6 ang taknas sa buntag hangtod na sa alas 9 ang taknas nga gabihon. Kring Kring Litson and Eatery na mahimutang sa National Highway Dr. Jose Rizal, Katipunan ning lalawigan sa Zamboanga del Norte. Daghan na ang nakatilaw ug nagbalik-balik sa Chops Cafe. Ang Chops Cafe na maligya sa pinakalamian nga mga American foods sama sa steak, burgers, ribs, fries, sandwiches ug uban pa. Nasa sila mga pasta na kalain-laing klase sa mga kape, mabugnaw nga mga ilimnon ug daghanan pa. Sa Chops Cafe siguradong mabusog ka sa imong orderon gumikan kay ang ilang mga orders puros mga American size ang gidakon ug only rice pa. So unsa pa may inyong ihulat apil na sa uban nga kanunay nagkananan sa Chops Cafe aron imong matilawan ang gibalik-balikan sa mga dipulognon. Bukas gikan sa alas 2 ang taknas sa hapon hangtod na sa alas 10 ang taknas kagabihon. Chops Cafe ana mahimutang sa Osmeña Street, corner Padre Gomez sa Barangay Biasong, Dakbayan sa Dipolog. Pwede sila makontak sa cellphone numbers 0997-908-8800. Chops Cafe, White Sand, malinawang nga dagat, nindot og pang Facebook ang view. DJ Laila Beats na ang tumagyana na kini mahimutang sa Barangay Caloocan, Dakbayan sa Dapitan. Ang ilang mga cottages gikan sa 500 pesos ngadto sa 700 pesos. Duna sa sila mga lamisa nga paabangan. Duna sila function hall nga pwede nimong abangan og 1,500 pesos. Dunay karaoke machine, duna sila tent pang overnight, good for 4 persons. Dunay baroto o mini kayak nga paabangan, floating cottages, dunay mga life jackets. Duna sa sila boat rental kung ganahan mo moadto og Aligway og Silinog Island. Ang entrance fee 20 pesos lamang. Dito dunay cellphone signal, dunay shower, parking, sugba area ug restroom alang sa mga babae ug lalaki. So unsa pa may gihulat adto na ta sa DJ Laila Beats na kini mahimutang sa Barangay Caloocan sa Dakbayan sa Dapitan. Gidumala og gipanagiyahan sa inila na kayo nga DJ Laila. Pwede sila makontak sa cellphone number 0905-104-5930 o pwede sila magsitahan sa ilang Facebook page nga DJ Laila Beats. Kung nagita ka og gamian nga cakes and pastries, your flavors ang sulban niya na. Sila nag-offer sa mga binagong concept sa modern cake making. Ana sila professional pastry chef din nagahanyag nag-offer sa ilang mga dream cake pastries, cake for all occasions, made to order cake. Ug pwede sad sila nga muhimo sa imong bisag unsang gustong klase sa cake. Ana sila mahimutang sa Dakbayan sa Dapitan. Sulay na ninyo dili mo magmahay sa kalami sa ilang mga gipanghimong cake ug pastries. Alang sa dugang informasyon sa your flavors, pwede sila matawagan sa cellphone numbers 0967-566-6065 or 0919-681-8625. Your flavors. Dini sa Dakbayan sa Dapitan kung nangitag ka o ganihan ng mga pagkaon. Adto ang Playa Vida Restaurant na kanila ang mga sizzling menus, noodles, pasta, pizza, burgers, salad, appetizers, chicken, pork, beef, seafoods, vegetables. Nasag sila yung mga shakes, halo-halo, green tea, kape ug daghanan pa mga mabugnaw nga mga ilimnon. Ang Playa Vida Restaurant mudawat usab og catering services. Sila nagkatanyag usab og free delivery alang sa mga mo-order dinhi sa Dapitan City proper. Ang Playa Vida Restaurant na mahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan sa Dapitan. Pwede silang makontak sa mga numero 0908-423-4786, 0998-768-7470, 0909-255-1278 o 0965-135-9078. Ayaw kalimot ang Playa Vida Restaurant kung ikaw gutumon. Balita, komentaryo. Kaunting tulong na kaalaman, kapamilya. Alam niyo bang sa panahon na mayroong mga bagong sakit na natutuklasan, mas makakasama kung tayo ay magpapanik. Tulad na lang ng sa kaso ng bagong sakit na tinatawag na novel coronavirus o nCoV. Ayon sa health advisory ng DOH, dapat manatiling kalmado at maniwala lamang sa abiso na galing sa kanilang ahensya. Pinapayuhan ng lahat na siguruhin ang madalas at tamang paghugas ng kamay, ang pagtakip sa ilong at bibig tuwing umuubo, at iwasan ang malapitang kontak sa mga taong may sintomas ng trangkaso. Magsuot ng wastong proteksyon sa katawan tuwing lalapit sa mga hayop mula sa farm o sa mga wild animals. Dapat lutuin ng mabuti ang ating pagkain at palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng healthy lifestyle at pagtulog ng mahaba. Ito po si Kuya Kim nagpapaalala. Bigtas ang may alam.
Balita Komentaryo. Balik ta mga kabibo, sa gihapon nagpaminaw ka ug naglantaw ka sa balitaryo kauban kining inyong ubos nga alagad Raymond Acopiado dinhi sa Sibianan 99.3 Radyo Bibo. Doon na kita nadawat nga sulat gikan sa usa ka kailan nato nga abogado ato kining basahon, pero nihangyo siya nga dili lang pud usa nako butyag ang iyang personalidad gumikan lagi kay basin unya og masuko ang uban nga mga konsehal sa dakbayan sa Dipolog kinsa suod niya nga higala. Matud pa sa iya ang sulat to Balitaryo Raymond. Let me express my opinion on the Dipolog City Ordinance number 20-297 approved by the City Council on April 1, 2020. Upon my perusal, I noticed that this ordinance is duplicating national laws and therefore unconstitutional, unenforceable, and void. Sa mga prohibited acts, particularly, first, Section 10, Paragraph A, Subparagraph 6, kabahin sa spreading fake news, ang maong ordinance is in conflict with the national law regarding spreading of alleged fake news, which is not defined in the ordinance. The ordinance cannot amend, repeal, or modify a national law by imposing a penalty differently from that of the Republic Act. Second, in my opinion, Section 10, kabahin sa liquor ban, is in conflict with the special law, particularly the Omnibus Election Code as amended. Reason, nganong sapawan sa City Ordinance ang Election Code. Hilabi na ang penalty o definition. Sa maong unconstitutional ordinance, gireduce ang penalty from 6 years na himong ng 6 months. Nga naman nga usbo ng penalty sa Omnibus Election Code, ilabi na nga wala ni nasakop sa Bayanihan Act. Paragraph 13, kabahin sa ginatawag og illegal gambling. Dili pwede sapawan sa ordinance ang Presidential Decree 1602 as special law, hilabi na ang penalty provisions. In short, kani nga ordinansa dili lamang mingsapaw sa atong national law, apil na nga ni-violate sa Code of Conduct of Public Officials. In summary, this ordinance is not only unconstitutional, ultra vires, but also violative of the people's right to expression. Sa tinuod lang, kung masuko ning atong administrasyon, provincial or city, nga mag-post kita og criticism batok sa ilang hiwi nga binuhatan. Mao ni ang reason nga kani karong administrasyon sa probinsya ug syudad, apil ang former mayor sa Dipolog, nagpaulan og pasaka og kasong libel, cyber libel, ug uban pa mga kaso kung sila isip public official or public figures sa wayon sa ilang mga katawhan. Suppression of the freedom of expression, dili sila ganahan ana. Mao na lang nga dili sama sa maayo na lang nga dili sama sa communist China, wala ta gipa firing squad. Mao ba? Atong dungangag hisgot ning kabahin kining maong sulat ugmang adlaw mga kabibo gumikan kay kung karon nato ni usa-usa hog hisgot, kulang kayo ang ato nga oras. So ugma ato ni siyang hisgutan, atong ipagawas ang atong opinyon, dayon kung ang atong mga konsehal sa Dipolog gusto pod nga mori hatag sa ilang reaksyon, kabahin nining maong sulat nga atong nadawat, kabahin na lagi sa resolusyon o ordinansang gipasar diya sa sangguniang panglungsod sa dakbayan sa Dipolog. Bukasan ang balitaryo ato silang tagaan og kahigayunan aron madungog ang ilaa nga side.
Pero ugma na ginato ni siya hisgutan aron matagaan tag taas-taas. Kanang taas-taas nga higayon ba? Kay sa pagkakaroon god apiki man. So mao na ato ning hisgutan nga nasangpit kasulat ugmang adlaw. Arita sa mga text messages nga atong nadawat sa ato tayong mga kaigsuunan nga gusto mo padangat sa ilang reklamo. Ang balitaryo text line mao kini 0997-908-7063. Akong Osbon. Ang balitaryo text line 0997-908-7063. Moto. Sa mga text nga itong nadawat, matud pa, mga kapitan sa Dipolog mo'y nahimong bibingka, kalayo sa ilawom, kalayo sa ibabaw. Kung saan manggod, sakto na unta tong lista, ilang gipasa sa city, apan ginatusman ang gipala, Dilyani from Dipolog. Bitapod noon, naglibog ko nganong ang Dipolog, kagamhanang lokal sa Dakbayan sa Dipolog mo'y nabala sa mga gipanglista sa mga barangay opisyalis nga kung boto na unaon mas nasuhito ang mga opisyalis sa barangay kung kinsa nang hinahanglan og tabang sa ilang lugar gumikan kay sila may naa sa ground. Samtang kining atong mga personahe sa City Hall, kining mga politiko nato sa City Hall naa lamang sa City Hall, wala kini gayud maga suroy-suroy sa mga kabarangayan. O basin pugha wa ka ingon magsabot ang mga kapitan sa barangay o ang mga kadagkuan sa syudad. Kini ako pagduda lang pod o pangutana basin may pod og nagsabot na sila nga lagi parang di mahanukan, okay ra pod sa barangay, parang di mahanukan sila sa basos katawhan, ihanok dito sa syudad. Basig ingon ana may untag dili tinuod. Kaya ato rabang naobserbaran sa ubang mga kalungsuran, ubang mga dakbayan, kabarangayan, uban nga mga barangay, ana sila sa second wave sa ilaang lugway nga tabang ngadto sa mga katawhan. Kita kaha diri sa dapitan noon walay hunong ang tabang nga gilugway sa kagamhanang lokal pinanguluhan ni Mayor Nini Alosos. Wa po'y hunong ang tabang nga gilugway sa personal nga kapasidad ni Mayor Nini Alosos o sa pipila ka mga konsehal. Sa Dipolog, kana mo atong lantawon ug doon na pabakahay hinabang nga moabot. Hinaut unta nga doon na pa. Laing text nga itong pagtagad, sir, as lang ko kung naa-ka-update amo pensyon sa senior citizen. Pasinsa gid kaayo, ma'am o sir. Kanang wa pagyud ko, pero ato ning ipangutana dayon atong ihatag kanimo ang katubangan dinhi ugmang adlaw. Mangutana sa ta kung unsay update sa pensyon sa mga senior citizen. Murag gikan man tingini sa DSWD. So ato ning ipangutana og makadawat na ba mo? Laing text messages nga tagag pagtagad. Sir, salamat mi sa mga taga-media pareha nimo nga kanunay nga nagdukdok sa mga opisyalis sa Dipolog kay kun wala pa mo tingali hangtod karon wala pay tabang nga minggawas gikan sa buhis sa mga katawhan. Salamat po ngayong nakita. Kay ang uban nasuko man kanamo gani sa mismo sa among barangay, sa barangay Sikayab, daghang mga konsehal dito ang nasuko kanako, hasta ang kapitan nasuko kuno kanako gumikan sa kanunay na akong yaw-yaw diri sa radyo, kanunay na akong pag-post sa Facebook, diin nagasaway nagabuyag ug nangutana hain na ang tabang alang sa katawhan. Din ato magud puning katungod nga mangutana. Ato pagkatungod nga mangita. Gumikan kay ang atong gihisgutan inyong kwarta, atong kwarta buhis sa katawhan.
Di man na nila personal nga kwarta. Ato man ang kwarta. Mung doon na tayo katungod nga mga tana o hain na o kung asa na. O kung doon na ba sila'y plano nga muhatag og tabang kanato. So kami sad nga nakabasa karon niining inyong text, medyo malipayon po nga nakit-andra di ay ninyo kining niang gihimo namo nga naa sa media alang sa atong mga kaigsuonan, alang sa mga katawhan. May hapon, sir. Nanghatag naman, sir, dayon nga nung sige pa man ka og saway. Nanghatag na bitaw, alang sa ka-text nini, nanghatag na bitaw. Pero, dili ni magpasabot nga kung nanghatag na sila, muundang na kita o lantaw, muundang na kita sa pagbantay. Gumikan kay kung buhis sa katawhan, katungod sa katawhan, may atong pagabasihan, dili kita kinahanglan nga matulog, dili kita kinahanglan nga mupiyong, dili kita kinahanglan magpabungol-bungol. Gumikan kay gikinahanglan sa matag usa kanato nga magbaminantayon. Gikinahanglan alang sa matag usa kanato nga mupagawas sa atong mga reaksyon, sa atong mga opinyon. Aron usab kining atong mga opisyalis nga anaa mag-alagad unta kanato makabalo nga di ay ang atong mga kaigsuonan nahiangay sa ilang serbisyo, nga di ay ang atong mga kaigsuonan wala mahiangay sa ilang mga serbisyo. Daghang salamat sa imong tampo. Laing text messages nga itong tagag-pagtagad. Maayong hapon, sir. Kami dinhi sa barangay Sikayab mapasalamaton og dako nga gasigi ka og buyag sa atong mga opisyal. Kay tingali kung wala pa ka magasigi og buyag sa radyo og post sa Facebook, sir, basin og hangtod karon wala pay hinabang nga nadawat ang atong mga katagi barangay. Daghang salamat sa makausap pa sa inyong nakita nga kaayuhan nga gidulot sa atong gihimo nga pagbantay, sa atong gihimo nga pagpamuyag ug sa atong gihimo nga pagpagawa sa atong obserbasyon ug opinyon. Sige lang, ato ikapasalig sa atong mga kaigsuonan nga samtang doon na pa kita ikabayad sa istasyon Radyo Bibo. Kaya pinalit man mo ning oras, samtang doon na pa kita ikabayad sa oras nga itong gipalit din sa Radyo Bibo, dili kita mo undang paghatod kaninyo nining programang Balitaryo aron sa matag adlaw gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes atong mapadangat, atong ma-share nga kaninyo ang mga balita, ang mga opinyon sa mga ng isyu dinhi sa atong dapit. Wa naman kita igong panahon, mga kabibo, sa nga na lamang ni Kokoy sa Technical Department, Chadi Yves, atong Station Manager. Kini ang inyong ubos nga alagad, Raymond Acopiado Mingon. Daghang salamat, hangtod ugma. Maayong hapon kanatong tanan. Balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Balitaryo. Tulumanon nga kanunay anaad tapig sa kamatuoran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan. Balitaryo. Programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Balitaryo. Tulumanon sa katawhan. Lunes hangtod sa Biyernes, alas 5 hangtod alas 5:45 ang takda sa kapunon. Balitaryo. Sa nagunang istasyon sa Dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radyo Bibo.